Ito may explanation, ana, sir. Hala! What's up mga brad? Hi mga sis! In this video, mag-unboxing mi sa among vlogging camera nga bago na mo napalit. Tangan sa pamilya. Pinapait na mo siya sa DJI Abriza. Kung gusto mo palit, ato lang mo sa level 4, sa 4th floor. So, muna ni siya. Muna ni ang DJI Pocket 2 Creator Combo. Kuha siya, 3-axis stabilized camera. Meaning, mechanical ang pag-stabilize. Na siya gimbal. Dili siya katong sa software gina-stabilize pero sa GoPro ug sa Insta360. So, nagpahit namin kay kung nakapansin mo sa mong past video, especially kung ako ang magkuha, kurog kaayo, tapos dili ganan si Jonard Smado kay makalaban daw sa ulo. So, kani, for sure, kung maskin ako ang magkuha, stabilize jud siya, so dili siya mag lihok-lihok, dili siya mag sayaw-sayaw. At least, di mo malipong sa mong videos. Tomorrow na siyang free string bag. Tapos, nipalit ko daan og SD card 64 gig para magamit na siya. So, open na to. What's inside the box? Nahon. Good. Okay. Sa man? Kini, sa man? History? Charger. Ito na siya. Ano siya? Actually, USB man yun. Type-C. Type-C. Yung charger. USB to Type-C. Dua ka bu. Connector siya. USB 3.0 ni. Masa yung USB? USB rin may iba to. To Type-C. Dua ka bu. Na siya sling. Strap. So, mga ni siya ang katong camera. So, magic atan kay no, pocket size jud siya. Mas lindot ni siya kaysa sa camera kay kung gamit ka sa phone. Phone naman akong among ginagamit, iPhone 7 Plus. Halata kayo, lakaw-lakaw ka. Ang kani, since pocket size, so mabutang na jud sa imuhang bulsa. Dili ka maulang naana. Sa ato na siya gigawas. So, gamay kay siya, no? Oh? Ka-size lang siya sa akong pal. Gamay kay siya. I-on na to. Wala rin naman. Gamay kay siya. Senen. Nakita sila. Araw, nagyawan na ako siya. Klaro kay siya nga pang vlogging kay ang iyahang screen kay nasa front nimo wala diri. So mag-ana jud ka na siya ideally. Kita nimo nga mag-record. Diba? Nakita na sila. Tapos Nani option sa ang gimbal kung ipa-steady lang nimo siya or ipa-move nimo siya. Yana kung automatic ba siya mag-adjust. Pero napo ni siya option nga mag-steady ra na siya. So, muna to mo ni iyang cover. Tapos, na pa siya idagdag. Mga manuals niya. Ito balik. So, mo ni ilahang micro tripod. Gamay kayo. May Micro. jud kayo. Kani, mo ni iyahang asan? Do it all handle? Oh, ba ni Bert? Mao na. Tapos, kani, tripod mount man ata niya ni. Napo siya yung tripod mount. Oh, kung dili ka magustuhan Hindi ni ka gusto patason siya, pwede ra tripod mount dito.
Kani mo ting morning wireless microphone transmitter. Mo ni siya yung lapel ba? Oh, nanawa po siya setup. Oh. Gamay lang. Hindi kayo yan. Tripod yung gamay. Kaya na ka di magdalag tripod nga tako. Siya pagbalik mo naman. So mo ni iyahang wireless microphone windscreen. So gwapo ni siya kung may hangin-hangin, babe, no? Gwapo ni siya kung may hangin-hangin. Madungol. Oo, matanggal ang wind noise sana. Basta yan. Tapos, Para. mo na iyahang mini control stick, babe. Mga na siyang ibutang dre. Pakita daw sila. Galunin mo na yan. Kuhaan, kiniyang cover. Tapos, pwede mo makontrol ang gimbal gamitan. Kini siyang head niya. Tapos naa siya smartphone na adapter. Morning lightning pang iPhone. Ara, Garapod gapon to. mga na yung mag-track din sa gimbal. Yung kabyo na to, babe. Tapos napod siya smartphone adapter USB morning type C. Pang latest jud siya. Mo maning latest 2 man eh. Ang control ni mo yan, ulo-ulo. Morning gimbal. Baba, pasaka. Awa, pasaka. Morning ay yung ano no? Oo, ninig sa. Control stick. Ang speed ana yang gimbal, makontrol po nimo. Ma-adjust nimo gamit ang ilang app sa akong nabasa. Kini kayang yang mga tawag ni settings sa mga presets niya kung saan pag-react sa gimbal sa surroundings. Pwede siya pwede siya tilt lock o dili siya mo tilt. Ay di FPV, first person. Ano po na FPV? O mag-follow siya. Kanang i-click nimo sa kuan. I-follow ko ni. Touchscreen pa sa babe, no? O touchscreen. Pwede po siya tilt lock. So di niya mo tilt. Tapos ang last kay iyahang wide angle lens. Marshall manok. Ano yung wide angle lens? Magnetic na ni siya. Ang one sa packet combo kay wala pa siya yung wide lens. Taod na to. Ano siya? Hinay yung magnet. Tama jud. Ang nag-review ni nga hinay yung magnet. Hinay. Careful lang daw ba sila. Pero di ba po siya yung nga matagap? Di ba siya matagap? Ang kalahian sa iyang ka-wide, dili kay siya dako pero na-jud siya i-change. Kita ka? Naklaro na ang door, dili maklaro ang door dili. Maklaro ang door. Gamay lang, mga anak. Pero na-jud siya i-change, at least na sila mas gusto ka mas wider imong kuhan. Pero ang stock niya nga kuhan, mas wide siya daan compared sa katong Osmo Pocket 1. Kaya mo may reklamo sa ubang vloggers sa itong Osmo Pocket 1 kay no kayo di kay maklaro ang background ba kay gamay lang siya mag-cover. So ilahang gi-improve ang next kining 2 wider siya daan bisag wala pa ning wide lens. Ug butang ani mas wide pa jud pero dili siya pareha sa GoPro nga murag na imong fish eye. So nganong kining DJI Pocket 2 ang among napili nga daghan mao ta may choices like GoPro 9, naapoy Insta360 nga 1 inch ko po to. Kini among napili kay una perfect siya for vlogging, especially kining creator combo kay di na nimo kinahanglan magpalit og tripod, magpalit og kining wireless nga adapter sa mic para clear imong voice. Bisag kini gwapo man ni siya gud kung daghang tao, crowded or windy ang lugar. Klaro gyapon imong voice labi na sa beach ana. Pwede po ka mag-connect anik imong lapel. Pwede po ni siya diretso. Motong gi-advise dito nga sa lapel ni siya i-connect para gwapo ang lapel kay mong gamiton. Pero wireless na siya. Di na ka mag-connect diha. Ay kaduhang rason kay 3-axis stabilized camera siya. Kurog kaayo jud ko. Ambot napansin ba ninyo? So pag kurog daw, ana si John Hard makalabad sa ulo. So kani ron dili na jud kay nana jud ang gimbal.
So kung anaon ako siya, dili na jud. Stabilize na At jud least, bisag si Sandra ang magkuha sa shot, dili mo malipong. Kay kasagaran sa among previous vlogs, ako jud ang mag-camera sa phone kay siganahan na si Sandra mag-shot oh. Ana, ting. Sakit kay sa ulo pag edit na ako, di na ako jud siya magamit ng mga videos kay kurog kayo. So karon kay na naman ni mini control stick, siya na ang mulihok babe no. Naman na. Kining joystick nga itaod nimo, mo na ni siya imong control para magpan siya, gani. O di ba malihok siya sa left, pa right nimo. O di na ka mag-ana-ana. Smooth na siya. Di na ka na ting. Oo, kana di na po ka mag-ana kay pwede naman siya ipasaka. O ipababa. So gwapo siya kung mag-shot ka og mga sceneries. Ya, maka-add siya gwapo siya mo content. Ang katulong rason og ang pinaka-importante nga rason nga nang gipili namo ni over GoPro 9 kay ang akong best option jud kay GoPro 9 og kini. Ganahan ko tong GoPro 9 kay gwapo kay sila stabilization ang bago nga GoPro. O di makapildi sa stabilization sa bagong GoPro. Mas better pa siya kaysa sa mechanical na yan nagtry na sa YouTube. Pero ang problema sa GoPro kay pangit siya og night shot. Which is naga-expect mi pohon sa among mga vlogs nga mag-shot mi during night. Like kung mulaag mi gabi sa isa ka lugar. Kung GoPro among gamiton, ma-frustrate lang mi in the end kay dili magamit among shot kay daghan kay noise. Kabantay mo mga GoPro users diha. Kung gabi na gani, pangit yung kaya GoPro, bisag unsa nga version. Until sa 9 nila, pangit gyapon. Pero kung hayag, buntag, gwapo dyan ang GoPro, labi na kung action scenes. Pero kini siya, versatile siya. Pwede siya pang gabi, pwede po siya pang buntag. O kung magsulod-sulod ka sa mga building, di ba, murag ang lighting niya ma-change. Kana, pangit ang GoPro, ana. Kay... Siya yellowish ba na tone? Aside sa yellowish niya nga tone, kung normal dyan nga to, yellowish dyan ang GoPro. Kung magsulod-sulod ka sa building, pangit ang lighting, mag-pixelate na siya. Mag-pixelate ka ng noise, dagag noise basta sa mga shadows, sa mga dark areas. Unlike ani nga, gwapo siya quality, magabi man na o mabuntag. So, perfect siya for vlogging. Sa mo ang case. Kaya kung pohon, manginahanglan may action camera jud, di man ay magamit na mo for kanang sa running o kanang hiking, kanang dapat rugged among camera. So, palit mi atong Insta360 siguro. Dili gyapon GoPro. Pero naka-GoPro naman mo, babe, no? Ang sabi na to na version ninyo, ha? Oo, nami GoPro 7 nga naguba na karon. Baba na. Nag-retire na. Pero nakagwapo sa Insta360 po, kung sa action camera man, kaya dagan siya possibilities kay 360 man. Unlike sa GoPro nga, lang dyan mo shot, wide lang siya. Wala siya atong 360 nga feature pa nga. Mas makagwapo dyan siya mong content. Mas lingaw tanawon. So if ever magpalit mi for action scenes, action camera, katong Insta360 ang gamitan. Pero sa karon kinisa mo ang DJI Pocket 2 para sa among vlogging, labi na sa among mga laag, sa among hotel reviews, ana. Perfect na ni siya para sa mga. Since starter pa pod mi. Di pa mo po kayo mi May anak hardcore. ka. Di mi magdala atong dagko kay nga ka, mga dagko lens nga mo kunana jud biyo. Kato siya, gwapo siya shots pero worth it ba ang preparation? Worth it ba ang kadaghan sa imong equipment para lang atong shot? Unlike kini, madala-dala nimo dayon, kumpara nimo sa magdala kag DSLR nga bulky kaayo, magdala pa ka atong gimbal niya para stabilized. Diba? Kung mag-travel ka, added na sa imong luggage. Kini, gamay man, pocket size. Sulod sa bulsa. Pero same lagi pa ng shots niya nga makuha. Gamay lang siya yung difference ng kuha na. Mo nang nakagwapo ng kuha. Pocket 2. Daghan na po vlogger mo na jud nilang gamit ron, especially sa Manila daw. Pag tayo mag-ato sila mga Divisoria. Di daw sila mahadlok pag kani. Di daw sila halataan na vlogger sis. Gamay ra jud siya. Di kay siya mahalataan na nagkakuha ka. Di pars kung phone Pwede na or spy kuan. cam di. Pwede. Kung naikapitin yung bana, palit man pang spy cam. Sa CCTV. So si DJI, masikat po siya sa ilang mga drone. Mga drones nila, daghan sila. Buhon, magpalit mig drone. Pohon. Kaluyan. Kuan, makita ko gold. Tapos, napoy sila yung Osmo Action, babe. May pangkalaban nila kang GoPro. Kalaban nila sa GoPro, Insta360 katong Osmo Action Cam. Osmo Action. Ang gwapo po, pero mas ganahan gyapon ko itong Insta360.
Mo dyan yung gipilian sa Insta360 or kani. Oh. So, nagtimbang-timbang mi kung kinsa dyan. O, ning daog si DJ Oh, nidaog siya kay magbase man mi sa kinahanglan namo karon dili sa future. Wala pa may mga lagod karon, mga trail running, wala pa man hiking naa, pero pwede man siya hiking. Basta di lang siya nimo mag-ingat lang jud ka. Hindi mo siya ilublob sa tubig, paulanan. Mas mo safe man ni siya pag naanatay katuyahang silicone cover. Wala mo ibaligya ganiha. Magbutang ka atong silicone cover, magbutang po ka ato yung dome para may mo siyang water resistant. Okay na po siya sa outdoor siguro. Sa karon, ingat-ingat lang sa miyani. Kay bago pa. Pila palit ni Manny, babe? 29,990. Tapos, Gis na lang ang cambio sa mo 30k. tapos naa pa siya 64 gig na SD card na 1,995 Sandisk. SanDisk. Kaya dili man siya magamit kung walay ko wala siya SD card. Kana siya kato na yung creator combo. Napo ni siya katong kinila imong paliton. 19,990, no? Gis pwede mo cambio sa 20k. Kini among gipalit kay kini mga accessories man good. Kini siya kini kati Sobra mga siya 10. Oh, kung i-adapt niyo mo na siya, sobra Add-on. 10k na siya, mga 12 to So may pag something. diretso na lang ka sa creator combo. Oh, para wala na po yung hassle. Ano yan? So, mas naka-less pa po ka. Kung na, basta pasok lang sa budget. Oh, magamit din mo siya out of the box. Dagan pa sila dito Asa na mga napapalitan stock. eh? Sa DJI. So, gipalit na ako ni sa DJI Abriza 4th floor. At lang mo dito, dagan sila stock. Pero na mas cheaper, nagabaligyan ni sa Davao katong dance pa to be? Sa Obrero. Dance gadget. Oh, dance gadget. Pero wala lang sila stock aning creator combo. Na sila packet 2 pero dili creator combo nga mo ginapangita. Mo nang na, sa Abriza na lang minipalit. Nga mas mahal og 1K. Sige na lang. Unsa yung mga key features, babe? So, iyang tagline is Magic Hand. Magic Wand? Magic Hand. So, pocket size siya. 3-axis iyang stabilized camera. Active Track 3.0. Kanang Active Track 3.0 kay brad. Tracking feature na sa iyang gimbal. So kung nakay i-press nga object sa iyang touchscreen nga interface, i-track na niya sa maglikliho ka diha. So first version ani niya medyo glitchy daw siya ana tong mga review nga mabasa. Pero sa second sa packet 2 mas gi-improve pero dili jud siya ingon nga perfect pero at least mas improve na siya. So kung magsayo ka diag TikTok, tay nakay relo, click nimo sa relo. Magsabay-sabay na sa imong kamot ana or sa imuha mismo i-click nimo dire. Magsabay-sabay na sa imuha kung maglakaw ka. Gwapo na siya kung wala kay videographer na ikaw lang. Ikaw lang dyan isa. Oh, ikaw lang isa. Nya ibutang na mo siya diha, nya nakibot-buhaton. At least nagyapon ka sa shot, kaya magsabay-sabay man siya nimo, di ba? Ayan siya. Libre videographer. Salamat, Kuya Jonard. Next is AI editor. So, na siya. Kanang AI editor mo na tong sayang app. So, di na nimo kinahanglan mag-edit. Na siya feature nga ang app na mismo ang mamili sa mga gwapo ni mga shots o magbutang og music, i-timing niya. Pero lagi na ay logo sa DJI sa last. Ambot lang kung matanggal ba to. Mo ingon silang promo nga pwede nimo siya pasagdan lang ang editor nga siya na mismo mamili sa imong tracks. Kung wala kay tayo mag-edit, ang AI na bahala, ang artificial intelligence. Siya na magbuot-buot. So, mas di nakamalistan ka ron, tanaw nimo. Dili, ako may magbuot. So, perfect po ni sa mga newbie na... Oh, perfect na siya sa newbie or kanang busy sa ilang time. Busy sa ilang life. Nga kung tayo, nalan sila laag. Take sila. Tapos wala na sila time nga mag-edit. Pasagdan na nila tong editor nga mag-edit niya. Upload na yun. Mas gwapo ang Mas gwapo. workflow. So, ang next kay excellent iyang image quality. Mo tong ingon ako sa imo ganiha nga. Gwapo siya for lighted conditions or low light conditions. Day or night. Day or night magamit siya. Gwapo iyang quality jud. Last is ang iyang DJI Matrix stereo na kung ginaingon ganiha pa. Oh, ang ilang ipanghambog na siya ay upat ka mic ara. 1, 2, 3, 4. Upat jud. So out of the box magamit na nimo siya bisan wala ni
kini kapo gyapon siya kuha, pero kini lang siya kung naka-interviewhon diri ka, dira siya. Mas gwapo jud naning lapel para sa mua duhaman mi ni Sandra. So ang magunit ani, pwede na siya wala ning lapel sa iya ha. Pero katong dili magunit ani, layo-layo man jud siya. Kung na siya lapel, di mas klaro yung tingog. Ako lang i-add nga pwede siya makatake og 64 MP nga photos og videos nga 4K 60 FPS. Og napod siya 8 times slow-mo. Ambot na sa nga resolution. 180p goro, 8 times slow-mo. Na may portable camera. Watch out sa among sunod nga vlog. Mas gwapo na among video quality. Gamito na namo siya sa among next na vlog. Oh, sa among summer escapade. Nga secret kung asa. Abangan! Sa Singapore. Okay. That's it mga bro and sis. Unta namin natunan sa mga unboxing aning DJI Pocket 2. Unta na-convince mga mapalit o na-discourage ka mo na ibahala. Kinanglan na siya i-charge o siya naka-full of clothes. Kung wala pa mo nakasubscribe sa among YouTube channel, be sure to do so by clicking the subscribe button below. Click it. Asa ba Click it. Basta na subscribe button diya, i-click. Oh, aron makita ninyo among laag gamit ni. Mas gwapo na among mga video. If you like our content, please don't forget to like, paki-thumbs up mga brad and sis. O paki-share na lang po sa iyong mga kaila, especially katong mga aspiring vloggers na sama namo. Aron dili na ko rog ilang makuha. O kung di mo gusto maiwit sa mga chismis about sa Diyosan, pag-subscribe ninyo, i-click ninyo ang bell button aron updated mo sa among life, sa mga adventures, ug sa among paggamit aning DJI Pocket 2. All to. Thank you for watching. Till our next vlog. Bye-bye. Bye-bye. God bless.